Hi guys, medyo hapon guys, banding mini ati at kami sa Kanawa Spring. At kami maligo mi og kuan spring. Day, bye-bye day pagamping ha. Day, kuyog ta na. Kuyog ta. Sakay na. Tapos tiri. Si tiri mo pang gihuwat. Ali day, ay si tita tiri day, tao ga day. Nara, nalangan na. Maligo pagkabi. Hararabang ka, cute, tagimuhang kuan sa nina. Cute din sa nina. Witwiw! Guys, so cute ka jo. Witwiw ka, just liksiad. Bright, trabaning bataan ni kay Unor. Babayan, dihara kayan ha. Manglakaw sa amin, muling pag alas 4 kay sinanay mo, simba man na. Mo daw mabilin. Ikaw una. Ikaw lagi. Gara-gara ba? Hindi. Ikaw na lagi karong di ko kulbahan. Para makomportable ko ikaw rin nagsakay. Ato tayo lang nang niri. Hindi ka mo sa kanto. May Honda man. Honda lagi niya sprocket ini pang highway man. Bukid niya tong daganan. Pagasa mi dari guys. Asaw. Dara. Dari raman. At tumig Kanawa. Ito sa kalitro be. Bayad yo. Palita mi isa ka litro nang. Lumay lang ganing sunod do. Ay na green po. Green. Ay nang niri, kamusta? Kumusta? Okay ka. Bata mo yapon ka. Ha? Oo, mo ka magtiguan. Naamong tanano. Oo, kay nag-meeting. Salamat nang. Ari sa ami. Siya isa rin pauna ha. Liday. Luwi lang pag mag-ina. Di kamay lang to ang kuwan. Mahayag naman eh. Dani agsapa pa. Sapa. Sa kandihay na ninasakop. Ato dito Oh, Alicia. dito po pinali. Lubak-lubak pa matuka.
Ang kahoy eh. Nose. Nanami dari sa kuan guys. Tanawa Cold Spring. Asaling na din. Dito, tumoy. Katong gitawag og ganang kawa. Daghan nangaligo. I love Tanawa Cold Spring. Kasi dagang tao limpyo kayo. Sila o nawahi. Ang naligo. My guess I never know. Ganito. Diha pa. Ano ka diha malublob? Parang bugnawan na diha mura nagkuan. Ano tadi ang nipisi? Ano sa napisi? Hawiranan. Para? Mato dito kan gara man ang kalaon. Mo ni kuan guys, Tanawa mo ni gitawag og kawa. Liblib na ding. Ha? Ay ding liblib na. Ikaw pa. Maligoy. Sika makatilagon sa Tanawa. Parihar ni Samua. Oh, inani pod. Butangan ni Mugber ni kuan tangtang bugnaw na. Asa dakit? Sa Dalagit, sa Ubong Spring. Oh, inani Samua, doldo Samua. Dako-dako ba ito? Inani ra sa gidibilo pod. Inani ra siya ba nay dako kayong dakit, then ang ilalom tubig. Then na hinahinig develop ang mga gilid may girip prag butag mga waiting shed gisiminto aron di na mo kay inig na ito na yung mga bagyo-bagyo mo naog man ang mga kuan mga bato mo nang Gikan po dyan, laumbos. gikan sa ilalom sa dakit ang tubig Kani kay, gikan po ni si laumbos. o kanay nanay ilawom ginigikan gyud kato kay nagit siya dako kayong dakit mo nang landong ba kay dakit din na tubig Kani bus, pag bagyo. tumba Oh, duha ka buok ng dakit ani. Nagtaga ka mo sa to, nabalik ka li. oo so Mo sa natagak, naway kita. lawom sur kay ni oy ay pagara-gara kay di ra ba mga master di lagi ko maligo niya ra ko bimligo di ko maligo niya ra ko ding tulog alimuot kay ligo kay abot limuot kayo Diaras na ba na kay bawal man dito ko diyan. gani oy bawal ko no mo da life jacket bawal yung life jacket bawal dia diri ra diri nagilid bawal dia ra ana ra gid ay dito wala pa ni ko na day wani day bag yun sa Gilamon wala pa yung nagday ba ni Diya man, divers. dayon
Wa matugkad. Matugkad. Kaya ko nung kailam, ganda mag-oxygen. Balik. Balik tunod sa kabugnaw. Kana inani mo ang klora. Inani mo sa muhay, inani sa klora. Bugnog yung tubig yun. Ha? Di ka mo langoy? Ding, di ka mo langoy, Ding? Ha? Di ka mo langoy? Kapag di sa kamumulangan, nakakasami. Bawal man daw di ho, gway life jacket. Ako ko nga, gaya naman. Kaya dahil sa skilid, no? Pwede ra. Ano lang tadi ha, magumuhumo? Magkasaling isam na. Ano? Nay oras ra pud pagligo dire pero asa ra ko to kahapon. Oh, bawal yun sa. Lumay ng tao, alas 4. Bisan sa amo bawalan pod. Delikado naman. Gabi di na pwede. May magbantay. Delikado og nay sa motog nay magubog-ubog pa. Delikado. Hindi mo na yung kamaluwa. Di gyud. Ina nagi-limit oras. Kay nahimo nung kasulatan ninyo na kagustuhan na niya kay na may ebidensya na gipirma siya ni.
For safety babud sa tanan god. Tingnan na mo, di na, malipay mga tao maligo ko. Saan kayo niya ang mas nabaw? Oh. Oh, ay kaysa atulaw, malumos. Sakto gyud. Nay kapaliton. Kinabuhi ko dyan ang tao. Munang nakahuno na sila inana lang sa. Yan, yun na lang. Mahal ko ng usahan na dito. Ay mahal na, hindi na barato life jacket. Mahal gina life jacket. Pag gusto mo di kapalit sa kita, naroon. Provide sa barangay ni. At least na income magyapon kay 20 ang usa naman gyapon sila kumbaga ug nay mga maguba na nay ka puli. Kay naman si budget. Okay po kay makakuha po sila income man makakuan pa sa laing project kay na may income. Sakto po na kay way mamugos gyud na mo anha di og di mag life jacket bahala gubog ka basta ma life jacket di ba Na po, gaya ko dito. tangtangon Di ko, tangtangan nila na langoy. delikado Natay suot nagbalik kay mo gini bantayanan gid ninyo bantay lagi. Suot nagbalik kay bisag divers pa ka. delikado noy Bawal man na dire. way may laki gid Naka-lip jacket ka, kalumos-lumos ka, lutaw ra man gyapon. di mo kay unload na asa kay unload na bisag magbuntag pa ka di mo kay unload na Lagi. Bisa pag bunta ka daw, malumos ka, lutaw. sakto gyud Kaya sa mawa atong kauban sa nagmo mga ka. lisod gyud Rabas atong kauban sa mawa. nana ra ba gina kana magkuyog din mabawa nimo wana o di man nimo pansin gud sa mutog daghang tao Diha na gud to alas 7 gud sila niabot. Buntag. di nabawa na nawa Ibaw ana alas 9 na. usa pa kay orasa to na Wala ko. o bawi sa orasa pa kay to na lunod Dagan na puno tao ani. Grabe karami ang tao. Domingo to tunadlaw. Ito na sa pinangitain na sa kauban. Ay wa naman wa na kita sayo pun mo sugod og gabli dire operate dagsa nang tawa ng rasa yun Tao na 24 hours ni. Tunga ni. oh Eh. Panganong suga dia. Diri. para hayag lang siya yun Sa reklamo may panggabi eh. Nagya pa yung maligo sa gabi sa una pa kung 24 hours mo Oh. Maligo. mas nindot pa nun gabi kay bugnaw kay Jod Ang problema magabi eh. Kay lain man sila. Da mangiyot sa mga ngira yuto nila dia. lison Lagi among bata dyan. pasalipod lang dire kay di man makita di Davita Okay. Diwasa lang na. Gawas mo ini kaumana. kasawa ng uwan namo ginasama tong mga maguyab Lagi. madagid sila madagid Kadani. mutong itangtang ang 24 hours Imbis nga ulingaw na imo na yung lain na yung patulungan. Lain dire nga nagbutana. Kay kataguan yun dito pita ko, di makita. Usahay malipat na tumi dihara maginamitay ko. Diha. Kamay, yung bantayan. Landa ko na isuga. Hindi dyan hadlok na siga. Mga kabataan yung lusog kayo. Lisod yun, kaya og na makabidyo din. Inyo ba yan yung kamuro may nagunit? Mawadan og kuan. Makapitan dire kay Baje. Oh. Sa sige po ana bastos mo na yung nagabi. Mawadan jud og kuan kay ang barangay may Picture kuan to ba? mapicture. Mission. Oh.
Masira ang barangay. Damay pa munisipyo eh. O mga ganitong kasal, reklamo mo dito sa munisipyo katubag Kambilay. Nga naman? Bawa lagi nga nang maligo ka ng kuwan, yan ang life jacket. Oo. Karoon ka din, may naligo-ligo din ang life jacket. Kung kalusot na to. Hey guys, manamig liblub-lub. Karabing tugnawa. Kadlaw po na sila ng ligo. Tiga turog na. Karabing tugnawa. Kana sila sa isa. At kana sila. Mamana na ana di kayo. Ana pa kayong nagsarap ng ligo. Just nga guys, grabe yung bugnawa diha. Kaso lang arang kahawm na. Hindi ka pwede mo na diha o ka nang kay suot nga life jacket. Kaya delikado, grabing kahawm no. Tapos tirig si Manding o. Kaya isa. Langoy na stirig. Hey guys, manamig ko na rin. Manguli nami kay alas 4 si nanay. Musimba. Hoy mabili ni Aliana. Lingaw mig mo dare grabing tugnawa. Para sila. Para sila. Naway man. Isa, naibsan lagi kainit. Namuhumus grabing bugnawa. Yun dun ka man maligo. Kamera. Hey guys, nauli na mi gikan ga ligo-ligo. Mas nanay padong na musimba. Tanas Inday na pa. Ako kayo pakuli. Wa mo ka kontak ni Mita. Mapay paglakaw ni Inday. Ako ka kontak ni Mita. Tawa ka makakontak kita. Wa mo sila ko nga kuan. Naman. Wa may online si Insi. Busy to siguro ga atong sa ijahang kuan. Namatay. Kanawa, anja, Da. nakitaan. Alay sud kasabot-sabot tong basi kasi mo pangatawa. Nawa, ako kayo magbukor sa paninyo. Halan jud kani. Oy, aramang gapas nanay, da naka-ready na nanay mo simba. Ang gapa ha?
Simba na ko ni. Padong na mo simba, lamig sa nina. Mas ko to. Nag-listen mas mahal ka mo na diyan. Oh, lagi ho kumaya ka tubong sa. Aram mo yung sa nila. Ha? Aram mo yung sa nila. Arang ka-cute no, nanay. Ay, sa nila ba? Alin sa nina. Sila ni tila. Patay ako tila katong ni tila sa mga kangi pangado. Nangay ra ba na? Sa nina. Lamig kay buwak-buwak. Mana na, dinis pila na eh. May mas pila. Kuan na tambok bang pula to na luwag na nakaron. Kayo Niwang kagamay. Pero sakto naman imong lawas na yung ana.